Upat ka sakop sa Regional Intelligence Division sa Police Regional Office 7 nagpositibo sa gipahigayong drug testing. Samtang tulo ka sakop sa PDEA 7 gitaktak sa trabaho kay napamatud-ang tigamitan og ginadili nga drogas. Andrea Patenya, Sugin Liming. Ipatawag ni Police Superintendent Paul Labra II ang hepe sa Regional Intelligence Division sa Police Regional Office 7 ang upat niya kasakop nga nagpositibo sa random drug testing nga gipahigayon ni adtong miaging Lunes. I still have to call them and tell them of the result, then probably ask them to inform us honestly kung unsa but I still have to meet with them. Hinuon ipaubos pa sa confirmatory test ang maong resulta aron masuta kung accurate ba kini. Duna sa kunoy katungod nga mo contest sa resulta ang upat ka pulis gamit ang susamang urine specimen sa pribadong laboratory. Kung mapamatud ang positibo ang resulta sa confirmatory test, mag-atubang og kasong administratiba ang maong mga pulis. We will subject them to a pre-charge investigation, pre-charge evaluation to be conducted by the Investigation Division. Dugang ni Labra, mahimong mugaan ang silot nga ihatag kung mutugan ang pulis sa iyang paggamit og drogas ug kung mosugot kini nga ipaubos sa rehabilitation. Duna siya'y mensahe sa kapulisan. The police Regional Office 7 means business. We don't want our men to be involved in any illegal activity. Gawa sa kapulisan, seryoso sab sa pagpanaktak sa ilang mga sakop nga drug users ang buwatan sa PDEA kon Philippine Drug Enforcement Agency. Gipahibaw sa Assistant Secretary sa PDEA 7 nga duna sila tulo ka kawani nga gitangtang na sa trabaho human nagpositibo sa drug test. Ang ako sa among tang trust mo, we should clean our own backyard first bago nato linisin atong backyard. Basta ito paglinis kung kita mismo, diba? Mahugaw. Andrea Patenya, News 5. Si Richard Bacaltos ang giila sa Commission on Higher Education CONCHED nga pangulo sa Talisay City College. Apan apektado ang mga mugadwar sa eskwelahan kay dili mo pirma si Mayor JVR sa mga diplomang pirmado ni Bacaltos. Jinky Baguio, Sugin Liming. Apektado ang graduation sa mga estudyante sa Talisay City College. Matud sa bagong gitudlo nga OIC sa eskwelahan nga si Dr. Paulos Cañete, dili mo pirma sa diploma ang pangtulo sa Board of Trustees sa Talisay City College nga si Mayor Johnny De Los Reyes, kun ang lain nga OIC nga si Richel Bacaltos ang mupirma niini. Pero atong ibalik ni pangutana dito sa Commission on Higher Education whether or not i-allow ba lang nila ang diploma nga without the signature of the mayor. Will it valid? Will it make the diploma valid? Si Cañete mischedule sa iyang graduation ceremonies karong Marso 31, samtang si Bacaltos mischedule sa iyang graduation karong Abril 11. Hangtod karon, wa pay hukom ang korte sa petisyon alang sa paghukom kung kinsa gyud ang angayan nga mulingkod isip officer in charge sa eskwelahan. Kaganiha, giri-schedule sa korte karong Abril 23 ang alang sa pagtino kung kinsa gyud ang mulingkod nga officer in charge sa Talisay City College. Matod ni Mayor Johnny De Los Reyes, lutong Macau ang pagpatawag sa meeting sa CHED kagahapon nga mideklarar nga si Bacaltos gihapon ang ilang giila nga pangulo sa Talisay City College. So, naman sa invitation, gihatag nako, nga pagbasa nako, authorizing naman ni Richard Bacaltos, yung mga na silbihing, i-declare siya nga head siya diha. So, di yun na po di po na gitawag na to nga, di may tabo, yun na, kay ilaham na tanan ng board sa trustees. Let's not play politics, no? Ang ako is, tell the truth. Istoryahin mga estudyante kung sa'y maayo, kung sa'y kamaturan. Ang may tabuan ni, kasi parehan nila ni Mandawi. Nampaga na po nila sa Mayor JVR. Pagtukod lagi mong Talisay City College, Mayor. Karong Marso 26, mupatawag og board meeting si Mayor JVR apan iyang napanglantawan nga di kini tungahon sa mga sakop sa Board of Trustees. Pero chill mo nakagubot, kaya di sa manaog, o kinsa kay kasugo niya nga di sa manaogon. Na may kaso, siya may doon nagkaso. Nagkaroon magtawag-tawag ng meeting. Jinky Baguio, News 5. 10,000 pesos nga cash assistance ipang-apod-apod sa City Hall ngadto sa mga pamilya sa biktima sa sunog sa Barangay Lorega, San Miguel.
Samtang 5,000 pesos lang ang alang sa pamilya nga partial ra ang pagkasunog sa ilang balay. Giatiman na sab sa mga doktor ug mga volunteers ang panglawas sa mga biktima. Alang niya itong gusto nga mo-donate gadto sa mga biktima sa sunog, mahimong mo-coordinate sila sa mga sakop sa DSWS sa mga evacuation centers. Naaman tay team kay kada evacuation center dunay gitawag nga tong command center. So tanan mo ato dito. Health, kami, pwede ra dito mo coordinate. So ako din ihangyo nga ang tanang donors nga mo ato, hopefully mo coordinate sila para dili mag-duplication ang atong panghatag. Gitugutan sa huwes nga dili una i-demolish ang mga balay sa Apas nga nakabutang ugban. Apad padayon gyapon ang demolisyon sa ubang balay nga wala malakip sa petisyon sa 29 ka mga apektadong residente. King Perez, Suginlimi. Gitugutan ni Judge Alexander Acosta sa RTC Branch 9 nga dili una iapil ang demolisyon sa 29 ka mga panimay sa sitio San Miguel, Barangay Apas nga nakabayad og supersedeas bond. Apan wa matagbaw ang legal counsel sa mga residente ug buot niini nga babagan gyud ang pagpatuman sa demolition order ni MTCC Branch 6 Judge Pamela Baring Uy. Why not suspend it? At least for a few days until he decides. Gikusyon ni Attorney Benjamin Militar ang jurisdiction sa MTCC Branch 6 sa pagmando sa demolition order. Matud niya, wala na establish ang pagtugot sa tagiya sa yuta nga si Alessa Magatswiko nga magamit ang iyang yuta sa mga residente. There must be an overt act, open, public, notorious, that you recognize that these persons, you allow them. If he says that the defendants are right, then what can the defendants do if their houses are already demolished? Padayon gihapon ang demolition sa uban nga mga balay nga wa malakip sa petisyon ug niadtong gihatagan og extension hangtod Abril 15. King Perez, News 5. Pipila ka mga ginikanan sa mga tinun-an sa Hugubiaod National High School, Dakbayan sa Mandaue, mireklamo nga dili pa kuhaon og exam ang ilang anak kung dili kabayad sa tunghaan. Apan principal sa maong tunghaan, nihimakak sa maong pasangil. Jinky Bargio, Suginlimi. Miduol sa News 5, kining duha ka mga ginikanan aron ireklamo ang nagduma sa Hagubiao National High School sa siyudad sa Mandaue. Ilang gitugan, nga gipaninglan sila sa mga magtutudlo sa ilang bayronon sa eskwelahan ug ang di makabayad, di kuno pirmahan ang clearance. Duha sa ilang mga anak ang napugos sa pag-uli kagahapon tungod sa maong suliran. Dili akong anak diri kay dili ko na siya pati ko exam ang ilang ingon nga dyan ay kanang alauna mo exam ko no sila alas 12 pasado ni uli sila nagkisi-kisi mo to ni kuyog ko niya pag adto na ko sa maestra ako siyang ingnan ma'am kanang wala mami kwarta ma'am Dili akong anak kay wa ko na sila pati ka og exam kay wa ko na sila kabayad sa treasurer. Mao to nga nireklamo ko mananawag og media nga nganong wa nila pati kag exam mga bata. Ang maong mga reklamo gimakakaganiha sa principal sa maong tunghaan. Matud ni Ma'am Rosita Nacorda, di mahimong babaga nilang mga estudyante labi pa nga gidili sa Department of Education ang collection of fees. Dili ang accounts mo ay basis nga dili sila ka-take ang ila katong certification nga nauli na nila ang ilang mga books. Apan kung dunay nireklamong mga tinunan, si Bert miingon nga pila kahigayon na siyang nakatake og exam bisan og wa kabayad sa tunghaan. Oh, wa ko kabayad pero gipatake ko sa exam. Isugtan na na gipatake. Giklaro ni Ma'am Nacorda nga dunay mga graduating students nga gitugutang makapasok karong Abril 3 bisan sa kapakyas kini pagbayad sa mga amutan. Jinky Bargio, News 5.